Hello ma'am, ngayong hapon. Hapon sa Ayun ma'am, saan pangalan ma'am? dapat ang Ayun. Ma'am, gihatag kayo sa inyo ma'am na konkreto na yung dalan ma'am. Unsa man ang dako nga katabang para sa inyong katauhan dani sa Barangay Rizal ma'am. Dako kayo katapang kay sukat-sukat. Ang paginanta mo kasi mas malbang na kuwan sa gobernador pa siya. Ang aming sa wala pa ng gobernador siya, aming dalang daw kayo. Ang nga, kaya sila plana na siguro na kaya naanak ko yung itong gobernador dako kayo magpasalamat sa iya. Ngayon. So, ma'am, kaniya to ba? Grabe ba gini siya kadaot nga kanang maglisod mo? Ang motor, maligid tungkol sa kadaot sa dalan. So ma'am, masyado kay mensahe kay Congressman Bambi Imano ma'am, ilabi na kay ipasimento na ginya ang inyong dalan ma'am. Kung Bambi, dako kami pasalamat nga ang aming dala na siminto na salamat kayo sa pagserbisyo sa tanan nga mga katauhan sa Misamis Oriental padayon Pilipino. Kung salamat kayo, yapin lang ko pagpasalamat din ko nga tapuyo na mo sa barangay site nga natagaan din yung balay natagaan mi sa among napuyan kayo tungod kay wala may magkukuha. Salamat kayo. Ilabi na kang Kapitan Marina kumali ka namin sa barangay site Limutan. Daghan gigay salamat ko. Unsa may hitabo kaniya to ma'am nga nabalin man magpinoyanan? Palit na sa ni Congressman Bambi, pinagi kay Kapitan Marina sa iyang anyo. Aron nga ang mga tao nga walay mapalayan, matagaan og balay. Pero kaniya to ma'am, asan mo nagpuyo? Namoy anan rami. Umuyanan daw. Nikitagaan mo nagkong Bambi. Daghan may karon nakabenepisyo sa yatag ni Congressman Bambi nga yuta para mapalayan sa mga tao nga angay gid nga mapalay diya nga walay yuta. Ayun. So kanang yuta ma'am, nga nagipalit na personal ni kong Bambi para sa inyo. Siguro kay sa kwan gyapon siguro nagang Congressman Bambi man ang nagpalit na nagipalit na sa kwan para ihatag sa barangay. Ay. Yan, salamat kay ma'am. Salamat. Salamat kay ma'am.